Unya. Ha? Unya pum. Rice. Mga una ta guys, ang sudan. Siya na sad na manok. Isog na doy. Sabi na kung magkape ka, init magkakape. Unya. Ha? Unya pum. Ang kauday. Kung ako ba, mag-gusto ko. Pagkukuan. Nanapin na may style. Bagsak ko medikal ako. Dito ko butong. Butong dahil ulo. Ha? Ha? Malang butong kalon. Gok. Mauna sa nadiriya. Ha? Ha? Diyan na. Mauna. Diyan na. Pag soton, diyan na. Magkipilias diyan na. Yung muna kabinit ng halayan. Wala, tinanong ka lang sa ang haon ko. Wala ba nagay na diya? Ano ang kauban trabukin nun. Nanamas Manila ang puyo. Sabaw. Mura lang yatag nord. Takop, ninadlawan ako dahil. Manila. Musa bertem sa kalibo daw. Adlaw niya. Kapag. Sige, mahal pa presto sa Manila ba? Ma? Ito may trabaho niya dito dahil. Abang yapon sa balay. Ano sa trabaho? Wow. Yung sinadya po.